Maayong adlaw, karong adlaw atong katunan kung saan paghulagoy kung unsa ang baho, lami, kolor, kakusgon sa pag-agas ug ang porma kung isulod na sa sudlanan ang mga liquid nga butang. Andam na ba kamo? Tara na! Ang liquid adunay nagkalahi-lahi nga kolor sama aning nasa mga hulagway. Nagkalanlain nga lami sama sa suka nga aslom, soft drinks na tamis, duga sa palaya nga pait, ug ang patis nga parat. Nausab kalanlain nga baho na ay humot sama sa perfume ug dili humot o baho na sama sa gasolina. Adunay liquid nga butang na hinay moagas sama sa hangin o kusog moagas sama sa tubig. Ang mga liquid nga butang walay porma pero kung isulod na sa container kini musunod sa porma sa container. Hinumdumi tanang butang sa palibot kini usa ka matter, solid, liquid ug gas man nga kini adunay katabang kanato. Kini adunay nagkalain-lain nga mga kinaiya sama sa baho ug lami. Tungod niini nga mga kinaiya, kini na mahimong mapuslanon kanato. Sama sa tubig nga ginainom sa mga tawo ug hayop, dili mabuhi ang mga tanom kung walay tubig. Ang mga katubigan sa palibot nga diin didto nabuhi ang mga isda nga atong gikaon ug uban pang gikan sa katubigan